sa Pampanga. Ang National Grid Corporation mianunsyo nga ugma adlaw Miyerkules makasinati og brownout ang probinsya gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Kininunod sa annual preventive maintenance nga ipahigayon sa korporasyon. Mga apektadong lugar mao ang Bacolor, Santa Rita, Sasmuan, Porac, Lubao, Guaga ug Florida Blanca.